Pusta ka mo yan sa mga lagad sa kami ng Tefon Morales and then my partner sa mga ko si Juan Ditayan. O nga ako kay amigo, sukat pag kita to ni di ka pag sa downtown pag ni si John, no? Roldan Castro. Maglibog sa ini ni Roldan Castro man ka. John, Jodo. Okay. O pumusta sa bilas sa iyang tiya si Pasita Patag diya sa Northern Poblacion, Plaridel, Misamis Occidental. May pagbisita doon kung Roldan Castro sa mga istasyon. Okay. Asap kita ha. Always say a prayer ay kalimot sa pag-ampo. Pagpanalangin sa itong labang magagawang Lord, thank you kayo sa imong gihatag ka namong grasya matag adlaw ug ang among giampo di sa kanimo gipakayat nimo Lord mao ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Thank you Lord, thank you kayo. Okay, bueno aso tampo ko ron itong hatagan og pagtagad no. Pinadapin ni usa ka babae nga napatago lang sa ngan nga Daphne. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Igsunan ang atong singer si Daphne. Kini akong problema, bahin na sa akong igsuong babay. O kung nga nung problema ko ani niya, ingon nagod ini ang mga paghitabo. Kanta-kanta sa tapre. Eh, maayo kay Nias para Roldan akong amigo. Roldan. Bago Bago ko bantay sa Roldan. bago ning abot gikas gawas. Basi tagaan tag mga tabiling baga ni ba? Ha? Kanta ta dali. Sige. Mas mayo. Payo na kay sista, Ako asawa to sa kusina giluto-luto dito. Pilit mo na si Stan ni Ubag ko. Ito kay nani ko ito ko ni. Daan na, Roldan? At palitan ko ni ha, umabot. Ha? Sige. Sige lang ka. Sige ta na to. Ay, katong kanta ni Elton John, katong Daniel ba? Daniel kay Mayo, kay Papa ng lista, Daniel. Sige. Talaga. Isa ko kalimutan ng Daniel. Bay, Ah. pre. Ano man? Ito lang ako barkada kay ako Daniel to to. Oo, Deno, Daniel, Beto. Nagbabar ko. Okay, larga. Nako, kanta na ko ha. Okay. Ay, ikaw lang duyog dia. Yeah. Daniel is traveling tonight on a plane. I can see the retail lights heading for Spain. I can see Daniel waving goodbye. Oh, it looks like Daniel must be the clouds in my eyes. This is the pretty do I've ever been. Daniel sees it the best place that he's ever seen. Oh, he should know what's in me now. Oh, I miss Daniel. Oh, I missed him so much. Whoa, Daniel, my brother, you are older than me. Do you still feel the pain of the scars that won't heal? Your eyes have died, but you see more than I. Daniel, you're a star in the face of the sky. Daniel is traveling tonight on a plane. Adi lang na ito, balik ko na ba? Mauro ka po lyrics. Ha? Adi lang ito. Okay. Whoa, Daniel, my brother, you are older than me. Do you still feel the pain of the scars that won't heal? Your eyes have died, but you see more than I. Daniel, you're a star in the face of the sky. Hasta biliban. Murag ako ikaduyog, murag ikaw din, no? Thank you, pre. Salamat kayo. Kailan man tiyan ako, pre? Sige. Tawag ko sa asawa sa rota to. Kakak na ka rito, ha? Sige, bye-bye. Hadaan pa yung tawag ko. Day, Dabde, asa ka? Yan ako din sa kusina. Oy, nagluto ko. Day. Ay, Naglungag ko. Mau ba? Di Sa nga akong Omani. amigo taon, si Meruldan o si Paragilin ako ba? Yan, katikanta mo taon. Apa mo na ito? Kakadungog, ito, kadalaigon mi. Na. Natali ka din taon, ganin na akong lingi-lingi kasa ka. Naglungag ko. Unsa usa na may atong kalan. Magluto ta usudan. Nya upa mamlutong kanon. Ngano bang Oh. nagdali ka man ha? Sige, nagdali ha. Huwag ko magdali. Naglingi-lingi naman ko. Si Binsya ba? Imong bangod? Ngano man? Kuan ba? Naabot mo dahil yung afam, no? Ha? Lagi? Wala ki magsultis din siya na ko ana. Bukutan na ako. Nga nung siya musultin mo. Basig kalit lang itong pag-abot yung apon taon. Oh, mao ba? Nya unsa may naaana?
Di ba? Kaning, ako nag-utang ni may mo, di ba? Kaya rin na, sige guwang tao na itong palit bugas. Anya? Kasi makailis sa taon na taon kay maong na yung saan nga, muilis siya. Ay da, basagin na lang na po yung, muhatag na na. Lisod mo sa katong apurahon. Mura sa kagamong silikan, si Lisa na, tigit balingit. Hinoon sad. Ngayon na ibaw man ka? Kaya nakaagim ko sila ha, gikan ko dito sa buwangan. Nasagin na lang, ato lang yan ang suruyo nito sa ila. Wadi ka mohapit sa ila. Ang pitot ako, pero diharaman ko sa gawas. Wadi ka pasudla. Masuot ako niya, wa man ko yung nga suot eh. Ay, basig nalimot na sa ingon, kay busy. Basin di ay, basin. Abi kay, nakaluto naman kong kanon. Magluto na sa kong sudan para nato. Para makakaon na ta kay gutom naman. Asa man ka, day? Wadto ko silang ginsya. Akong susihon og tinuod ba nga naay ang afam. Yung ko day, basin naman na panghatag taon. Alis, magtagaan po apel taon. Sige ta na, ato-atuin. Okay. Amo giadto ang bahay nila ni Vincia akong isuon kay para mahimamat namo ang iyang afam. Unya. Day! Day Vincia! Day! Wa kay tao suot? Ambot lang. Day Vincia! Day! Oy, tao diha, lap ni, oy. Tuwan, ang lakaw to sila. Oy. Mo ba day nong? Tuwan, ang lakaw sila. Puyo sa ilang anak. Naam day ni Pedro di ay day. Tumuli ka. Sige nong, salamat kayo. Si Pedro Piang ko. Pedro di ang bitaw ka noy, kailan bitaw ko? Okay, balik ka lang ninyo, dong. Sige. Oo, nong. Punyong ka na. Wala sa kayo, taka-timing na. Abi na, kuyo da tato. Hilom diha dali na. Nang, ganina rin ka din, Nang? Ay, bago pa uy, pero di ko ganinang buntag. Nasayop ay nakitanagaw si John. Mo ba? May kay nakaarigid sa Pinas, no? Oo, pero tuwasan akong gipaistal sa hotel, Nang. Kay kahibaw ka na aning atong tayag, mubo tayo. Birbitaw siya kaganyan buntag, sigla kapakong. Taas di kay ang Amerikano ni mo. Taas ko kaayo ng pero nipis. Unsay nipis? Ang lawas ba? Abi na kog unsay. Abi na kog unsay taas niya nipis. Ang lawas di ay. Oo, pero gwapo, mistiso. Natural nga mistiso. Ikay Amerikano man ka ha? Oo, di ay no. Wala day. Hayahay na good nimo kay dollars na may imong gunitan. Naka-jackpot lang, ti. Basta kay ampingan gina nimo kay mo na muhawas nimo sa pobre. Ay, uwi. Tanan niyang gusto ti akong ihatag. Akong tumanon, bisag pabalik o balitukon ba ko niya? Magtuwa-tuali, So, sige lang, basta matuman ang iyang gusto. Mao ba? Unya unsa may plano niya mapakasal na mo? Ay, unahon sa kuno na mo ang mamay, di niya. Kada naglagot siya, uy. Kaya nga naman. Naglagot siya kay pirmi lang siyang kapakong. Bungot ito'y bubuk man sa gubay ng inyong bahay. Uy, duda ko nga nagpanday ani, mga panday ini no. Kaita mga unano ta tingali. Ambot bati, uy. Basi nagbudget nagmaayo tong akong bana nga namatay. Posible sad. Pero mas maynon nga nahuna-hunaan na sa imong afam kay kanindot na nga ipaayo niya ang inyong bahay. Nya wala siya plano nga magpalit og bay og yuta ha. Vincia. Jaman, kita mo si mong suon. Unya. Ay. Wa gyud masulti nga nangumpra dahil sila ganinang buntag adlok tingali pangayuan. Unya, kita mo si mapa. Kita? Mapa. Wa oy. Ay, Wa baya. yang afam. Asam di ko no. Tuwa ko niya gipaisal sa hotel kay di ko no ganahan mo puyo ditong Amerikano kay mubo ko no kay ilang pisami sige lang kapak kong Amerikano. Purbida no mabaw niya. Ipausab man ko nun ng ilang bahay. Umayo ni noon. Nya sa banday wa ka piksib sa $100 ng taon ba? Wa oy. Umasa ko mangayo. Ug nay ihatag aw dawaton. Ug wa aw unsaon taman. Basig ko pa po siya tagais iyang Amerikano. Posible sa na, umpra na gud sila. Nya. Ay ko yung nang dahil gyapon gibay sa tindahan purbida sa Ay, storya. pasagdi na lang yung uy. Huwat lang tagnay ihatag. Unya gwali sa usa. Lisa ko. Dili, Daplim ko. dili. Kisa mas Lisa? Ay silingan mo kada digil mo ning utang mo basta. Mauta, Magultan mo na. kapagutan ko na bayhana god. Di ko ana oy. Pero kung way ihatag, watay mahimo oy. Ang Malay. amag atong pugson. Malay. Mauwaw man sa ta, abi pa lang, naong tagkwarta. Pero ganahon na sa ta siya day. Bahala di siya mo hatag. Basta katong yung mga gipangwaman diri nato. Kinadto patudugan na kay to. Bisag katulibera niya.
Ay, maghuwat lang lagi tanyong. Naunsa man kanyong. Uy, di ka kasabot yung maghuwat na, maghuwat. Dili mo dahil ang ako bagitaon bang nabantayan bang murag usab naman kinaiyas yung isuong taon abi kanan naman yung Amerikano sumago dito kas ila mihapit ko ako dito ko mihapit ko wa ko pasudla kay diha ko nung Amerikano wa yun pasudla wa yun ingon sudri wa yun Yung, kung unsa may naabot ka rin sa kumangod, pasalamat na lang ta, kay at least, wala siya maglisod pa. So, di na siya magsigig dool nato, ang mga yung tabang nato. Bahala siya, mutabang nato or dili, wasang importante, kita sa tumbahin, wa ta mag-uwang niya. Oras ng mga hinahanglan siya tabang nato, aw naadayon ta. Pero karon nga siya na siya hayahay, hindi siya makamaungulan taon nato. Ay, bahala na siya. Uy, total, wa man sa ta maglisod ug maayo. Magkakaon naghihapon ta katulusod sa kadlaw, muli mapamangani usahay. Wait na lang ta mag-expect nyo nga muhatag sila to or unsa. Magunahon na siya sa iyang utak kabubuton diri nato. Aw syempre, maayo nya muhatag sad na. pero di mo hatag sa unon be Wa lagi tay mahimo, di man kapareha ni Lisa. Uy, nga maghuwat ra. Kita manginabuhi lang tag-ato. ay anak mo gyud ang tao na basta mo usab ni dagan sa kinabuhi nila alis so damulingi oy Ay, pasadiin na lang kun bag-o pagani na o patingin na kapangayo, nagdadali ang sagka. abi ni mo dahil no kabantay bi ang gusto miso ng murag may kausaban gyud ang kinaya basta murag taas ta kay siya Aw, iyapod na. Milabay ang pila ka adlaw, pila ka semana, wagid mo ana sa amo as Vinsya. Umula ko nahibaw-an nga nakapausab na siya sa ilang balay. Dako na ilang bahay di ay. Unya, Probeda, ni Suro din yung banghod. Unsa man? Wa gyud mo man ilang bahay, ha? Nauli lang Amerikano pero wa gani ka pangagda nga. Ari mo din bahay te. Kay nadri ako kapam. Gusto mo kigilailan niyo, isuro ka. Daw man jud kag paila taon dai. uy, pasabihin na lang, uy. Imong sa tang sulsulan, uy. Wa ta magampas na ilang kwarta. Kay may kaugalingon tang panginabuhian. Nya mo sa ta maglisod. Adi ba di ba nga ako ba nga sa panahon unta nga sila wa gyud ari bislam daga na to ay bogas, way sudan, putla na security. Halos tanan nilang mga produkto ari daga na to nya karon nga haruhay na. Ay di naman mulingi taon. Sa mingo lang. Ari beriti, kilaw ta. Ari ta biyapon beriti. Suwatag damos guba. Bidaw niya, tarong bago na isuon inana. Ay, sige lang, uy. Karon nga wa na diha iyang Amerikano, suyon ko to sa ila. Nga siya hang, andingil ko siyang huwam kadianto. Ora batong kwarta akong yatag nimo. Hilom, uy, hilom da po yung uy. Uy, di, Daphne. Dali, di, dayon nga di. Wow, kanindot ko di mo bay, day. Sinaw mong kegsaw. Di ka ta madakin as ani, day. Ate baya, uy. Sal, sa may na. Dali lang ko rin. Ay, salamat. Tuan na rin mo afam. Uti, pero inigbalik niya sa natuig. Magpakasal na ni. Amay noon, uy. Nya sige siya padani mo kwarta, day. Nung Maria Sulki, Aw, mas maayo noon at least di na ka makalisod. maulay kiti. Ay, naluwas sa mi sa kalisod ti. Mapa-eskwela na gud taon ang akong mga anak. Kay iya nga suportahan. Aw, maayo kaayo. Nya hain na maros in the Winjil. Ang tuwas ang kwarto ay, nagsigig duwa sa cellphone. Kaya gipalitan mo siya cellphone ni John. Amay hinuon, uy. Pasti lang dakuan nagkausaban sa imong kinabuhi, inday. Uy, niabot na gyud imong swerte. Maugyuti. Aw, sige, nangumusta lang ko nimo dinhi ba kay wa man ka musuro dito sa bahay god. Ay okay naman ay ka dinhi, nindot man di ay kaayo. Uti, giswerte taon. Sige, inday aris ako. Mga unsa ta di. Ay, ayaw na mangumbra pasad ko kay nakakuha man si Kuya Punyong nimog PO. Adto na lang ko, sige ha. Oh, sige te. Oh, tada. Way nahag daw. Unsa? Wa ba kay nada, gikan mo ka dito. Da, unsa gyud dadon? Wa man gani ko daliti og pagkaon. Ug wa ko mo ingon mamulakaw nako, wagi ko ilang mga unsa ta. Ang buo pa. O niya, may kaon ka dito. Wa oy, ug tarong pa siya di na mistil huwaton pa niyang mulakaw nako. Hala, namro dako na saba ni mo suon sa. Ay, mao bitaw eh. Sige lang. Mao na pagaingnon na. Wede lang yun eh. Nigbalis panahon. Aw, sorry na lang yun niya. Dong. Nakita na ako nga murag may kalagot gyud akong bana sa akong igsuon nga wa gyud magpakabana ba sa dihang ni Asinso na. Unya, Pre Punyong, ito tagapayo sa imong bayaw pa rin, no? $300 man. Lagi sabi na ko gawa mahuman mo niya eh. Kana isuon mo na sa usawa. Bitsya ba? Isuon ba na? Oo, good. Nakaba naman ko nung nag-Amerikano. Dili pa na ba na eh. Amo na sila magkasal. O ba? Oo, yawa mo.
piski, mupiksi sa swerte nila. Piski yun, ha? Porbida. Wag yun mi piksin, ano niya. Piksan, mapiksan. O lagi, wag mi piksi, oy. Porbida. Kung hindi mo na sa iyang huwam rin ako. Sa kana lang ko ta. Kana mo iyang hunaon nga. Dako sa huwam ako. Oh, grabe naman, sir. Imposible kayo, wa mo piski sa grasya. O lagi, porbida, grabe bayhana. Ambot lang. Daghang utang, pero way utang kabubuton. Kinsaan ay punyon? Ah, Uy, pre, ay mong bayaw, pre. nasoog, ay. Ay. Kaysa imong giingnan nga way utang kabubuton ay punyon? Tawa, ay, wa de. Oh, na si Ate Daphne? Nasod. Oh, Pre, paling di ka nag-alahas, oh. Murag ko siya di kalakaw, tungkol sa kabukat sila. Murag. Ngipon lang siguro, gilo, ang tanan, gilo tanan, oh. Kayo, pre, sa kita ka lang kayo kalas. Hilas kayo. Nay, kita ka. Ebi, ang huwag yung brang hila to sa, ha? Wala ni batasan, pre. Pagka na kung kausaban sa batasan, basta tagal ka kwarta sa... Aw, dipindi ka na sa tao, Oh, pre. mao gina, pre. Mao, dipindi gina. Kay kanto, pastilan. Pwede yung pagkausap. Oh, nasaag man. kining. Di, huwag ka lingaw di ate. O nga naman. Kung huwag ka lingaw di ba, ikaw na lang unti akong palabon sa mga bulingon. Para ang bayad na mo, anak na lang ni mo. Ah, naunsa ka? Timuong ko ni mo labandera? Kahayahin ako diri. Huwag mi maglisod, uy. Di na kinahanglan nga maglabada pa ko para lang mi na ay income. Kaluoy sa Ginoo bisag pobre mi pero huwag gyud mi magkalisod sa among kaon sa among panginahanglan. Gani, mutabang pa manggali mis mga tawo nga nangayog tabang. Pwera las mga tawo nga way huna-huna ha. Sige lang, salamat na lang kay Vinsya. Ipalabal lang atos lain kana nang ginahanglan gyud. Oh, sige. Pagkagnaw. Wa naman di siya butasan eh. Dako naman kaya kausaban tinuod. Sukad nga na si Amerikano. Oh, nung sa kaday? Urbida. Wala mo pa rin isuutang din na to? Putahan mo ka to siya! Ah, pasagdi na lang to siya. Uy, Sige, di na ba mo? Kung maningil ko, ako'y maningil ato siyang mga huwam eh. Ako'y maningil! Ako'y maningil! Pupunyong! Mao ni akong problema kay akong bana murag dikit mahimutang nga di nako mapaninglan ang akong igsuon. Kay ang ako manggod di na lang unta ko maningil para wanay samok. Pero suko ka akong bana, uy. Tungod sa iyang kausaban nga di nahapit mo limi namo. Unsaon ko man ni? Di man unta ko gusto nga makikita pa ko sa akong igsuon pero unsaon uy nga ipapaningil man gid niya. Uy, unsa man akong buhaton? Maningil gyud ko. Unsa man kamo ang kasultihon? Lisa, aw Daphne. Hello, Ate Pres! Good morning! Bang! Good morning, Bang! Ate Jeanette, good morning! Sa tanang mga tao nga naminaw na to, Ate Pres. Oo. Thank you kayo Kunya. ninyong tanan, ha? Thank you kayo niya, ha? Pasalamatan na to sa mga tao nga nanginom o sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Kaya, Ate Pres, Okay, og pasalamatan sa dako gulyatan tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og 7 Yawan Herbal Capsule, 7 Yawan Herbal Capsule with garlic, 7 Yawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sa sugar. Ayaw si piyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Sepan ni Yawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo maud hapon. Usa gapon ka kapsula sa Sepan Yawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon inig panihapon ni mo, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sepan Yawan Herbal Capsule. Ugalang na kung na-problema gyud kayo bayin sa kideo UTI. Ayaw na magkabala ka kay doon na naghimo ang said marketing at tambal ayaw alibyo anang atong gibati bayin sa kidney UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule biimnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. o nga sa tanan na itong mga kaisunan nga naghimog #1 sa itong #1 haplas ang Sidlet Oil. Thank you kayo ninyo tanan, ha?
Nasayon mo nganong na number 1 tungod kay kamo ang naging number 1. Og natibaw mi nga kadunay gyud mo palit tungod kay epektibo kay niya ato ang seed panyaw seed liniment oil. Mao ni the best kay datong haplas ato ang mga kawasan labi na yung kapoy kayo nya gikan kas bugat kay nga trabaho kani yung mga construction workers kinahanglan nga maghaplas gyud ta inig uli nato kay kapoy ng lawas nato una among mabatan-on pa tinuod okay pa sa inyong lawas pero hindi kay dara na ninyo ana na ninyo makita ug unsa ka daghan nga mga bation natong panakit sa atong kalawasan mao na nga nipinsahan na nato daan inig uli nato ug natay asawa ipahaplas gyud ta sa atong asawa sa atong number 1 nga haplas ang seed liniment oil labi na gyud ning dapi-dapi nato mga driver nga tungod sa paglingkod nato tibok adlaw nya naog lang ta sakyanan tungod kay bukaon ta nya balik na sa tag lingkod hangtod na ini kagabi pinihapon kinahanglan nga haplasan din nato ato ang buko-buko dapi-dapi labi na gyud ang atong mga bagtak diha atong paa tungod kay kuyaw kay bikugan ta inom pud tubig daghan kay maunay makapadipid sa bikog pud taon nya haplasan nato sa ato ang seed liniment oil ang atong kalawasan nga anhar nato mapalit sa butika di ba kay gili Gyud. Muna gas butang na gyud. Pero gitas butika Butika palit. kita. Lisod kayo mo palitan ng mga kilid-kilid kay abi pa niya nangilad bininyo mga mo palit mo ada sa mga kilid-kilid mga dandan nya way pikto. Lisod kayo butika lagi ta ana lagi ta diha kay para makita nato unsa kay epektibo ato ang seed liniment oil. Kay Kay wa gay magkalupig sa atong pagkasit liniment oil. tinod na mga kaigsoon. Una nga di kita mo palit og nay baligas gawas kaysa butika lagi na mga igsoon. Kana. Butika. O di gali dama sa lain gam pagi panag dili uli kas butika. Ya ato mga bata aktibo mga mga cellphone. Oo. Wala order lang ka sa Facebook. Sa asa man? Facebook. Sa Facebook Oh, tanaw na ni mo lab, bisitahan na to ang page sa seed marketing. Ana nya na ato itay papanyawan herbals. Na di na to malibot to ato yung like ang page na di ba? Oo. Na makita niyo dito na ang mga genuine seed marketing products. Oo. O ang mga panyawan products sa seed marketing mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. Oh na amo na nga butika pide. O kalit ba yun? Shopee. Mo ano? Asa ba na? Shopee. Lagi. Bugaw mag-iring na akong mga bata may Shopee. Tugaw. Kung unsan mo tan. Basta butika na pwede siya Shopee. Shopee. Wala ka ato i-greet ang atong mga ginlim. I-greet na lagi. Oo. Nya murag nang bunog sa mga hapon kay kuyog man sa do na mamisan na timing man sa mo ang Sunday jamming. Timing ba niya bawa ka naghamag kita kwata mo tuway subsuman. Di ba? Subsuman. Ang ulay pa. Ngino mo nga nya daghan kag kwarta walay subsuban. Pero daghan gyud kag kwarta. Lahit. Ano na gasto na. Walay subsuban. Pag uli ko lupaw. Ay. Pero sige laki. Nagdamag hapla si Riz. Riz ba? Bakuri na. Bar, Bar, thank you kay Bar. Salamat kay Bar. Mawin yung gin. Kuan. Sige, dyan ka. Si Rami Katarinin Bago Rami sa diya. Sa Richard Amili Permi gina. Richard, pero may katong duwag bilyard. Rami lagi yun ni Kuan ni Parehasin nyo ba? parehasin nyo, Katong middleman ni Claire. Ni Ma'am Claire o ni Sir Vito. Oh. Mga batanon para nag-share lang nato kay mga barkada. Hangdo na sa ang Rami kas Lubugon tigamit sa na to si Jopon Tanusa sa Lubugon. Hi, Joe. Salamat kayo ha. Salamat kayo sa pagsabi. Hello, Joe. Hello, Joe. Sa atong dili na. Usa to ganda. Hello, Joe. Kuan ba to katong daghan karong bakante sa atong mga babae. Gapos sa bayang taon atong mga lalaki. Hello, Joe. Ano to? Hello, Joe. Kalimot ko. Thank you, ha. Okay, thank you kayo. Thank you. Ma'am. Thank you! Salamat! Kumusta? Labi na diha sa Barangay Council sa Tubod ditoon. Kumusta ka mo ang Kapitan Ine o si Konsihal Amay, no? Mayong pagpaminaw niya. Ang ato ang mga sabi ha, kung mga barangay health worker, ang ba itong mga women's, badihan ito. Ayaw kalimut ha, atong celebrity ko dik beauty soap, ha? Doon na kini sangkap, kung tayo upapaya extract para magpabilin nga younger looking o kutis artista. Mga ginang sa panimlayan yung mga asawa niya, Konsihal, Kapitan, yung manusab nila ni Nelson Escandalio, Elot Libusada, Pablo Manubag, Sindo Manubag, Kuling Kalago, Danny Balungoy. Ang atong mga bata, sa lilipa man to sa skilahan, ha? Ayaw kalimot ka doon na pamantiklase, tingali, o naman na ba ka, ha? Sa iyong butang sinig pagpangaligo kay magpabilin kining moisturizer sa inyong panit, magpabilin nga hamis, unya, dili, magpugis-pugis, dili, mag-dry atong skin. Dili pa kami white, it's black, it's celebrity ko take beauty soap. Gikan sa set marketing, thank you. Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Gilyat. Atong senior Ate Pres, murag si Daphne. Daphne. Sindi Oo, Daphne si Ate Pres. Daphne. Kanis Daphne Ate Pres kanang buutan na sa kayo.
Nya iyang manghod sa unang wa pa taon mo kuan wa pa mo asinso. Ana abdol niya ana to mahuam kwarta ngay bugas ngay sudan kay na lagi mga anak. Karon na asinso natin pres himuon mo Nanay afam. Nanay afam himuon mo siyang labandira. Loy, way utang kabubuton, no? Way utang kabubuton. Tinuod Bisan pagani kung wa sa makautangan nga iyang maguwang, di ba? Maguwang man yan si Daphne. Magkapang muhatag man yun. Uy, bisa ka na ginagmay lang. No, di ba? Oo. Tinuod Pero siya wa. Lahi ini Wa si siya anay lagot lagi kay batasana. punyong ati pres punyong meningil abot og sir kapaningil bakas punyong kay gipugngan giya pong Daphne kay ingam siya sige lang dong mabot nang higay Bitaw. mo. Bitaw sa sad ni Daphne. Murag di lang siya mo mangitag gubot. Pasagda na lang. Pero nakas ni istorya bisag sakit dili man kay sakit ang istorya ati pres. Kato paglas ba ningon siya ha? Himuon ko Mga mo badira, bitaw. Oh, ang yahay na ko diri. Uy, kay ko, no? Uy, kay ko Oh, bata. ihatag lang na katong sa mga naglisod yun. Kanang mga nagkinahanglan gyud taon og palit bugas, mga daghan man ang mga inana ati pres. Kanang mga tao pabod taon nga kanang wa taon sila kadaganan lain nya. Mas maayo pa nang mga manlaba ka kaysa maligya ka kanang mga illegal drugs. Oh. Daghang may trabaho ba nga? Tinuod, Tinuod, ni mo. Kanang ginagmay lang. Nya kada Sana. pagpadlaba ati pres, labing mino sana o gamay 500, di ba? Oh. O nya og daghan 1,000. Oh. Oh, mauna nindot kayo limang ka 1,000 kagadlaw. Labara. Lipay na kana eh. Buwi na ka, uy. Oh, buhi na ka. Pero kanay mo magluwang napni, ay, dapni naman. Manghod. Ay, kanay mo magluwang, Manghod. kanay mo manghod napni, sibin siya. Oh, ayaw, sanay na pasabta sa siya, ay, saan ko ginanaan, ay, porbida, abidato, na magkahimuon, malang ko di mong labandira, ayaw. Ikaw sabihin siya, wa kay utang kabubuton sa imong igsuon. Di na ba pirmi ang panahon? Tinuod na. Oo, Ang di na- ako lang din atong balik ang Correct. Oo, di pirmi ang panahon. Ba, basa, nakit Oh. basa diya. Ba, na. Ako ipambit ang Sirach 8, Okay, unsa man? versikulo 12. Niyon sa man diya. Kadit sa, ha? Ano wa? Sirach 8 verse 12, Nara. dili maayo nga magpahulam ikaw. Ha? Ngadto sa usa ka tao nga mas gamhanan kay kanimo. Dato pa. Oh, kung imo kining buhaton, mayo pag isipon mo na lang kini nga nawala. Bitaw, tinuod na. Pero atay kayo na, ba, Dili napuwa. pa siya dato. Di pa siya Dili dato. pa siya dato. Oo. Karon kay og lakuan pa og internet pa ni sige pag-loading. No, loading. Sige pagpadayon, Oh, no? da. So, ito nag-internet, ha? Sige pagpadayon, og lakuan pa ni og music pa ni sa imong phone, nagsige pag-play. Karon. Kamaon dyan ka. Karon. Oh. Karon kay dato naman siya, kasi ako nagingon kasi sige pa marugkuan nga play, sige pa marugudagan ang arrow. Ni dato naman siya nya, wa pa man mabayad ang hulam to apang gyapon niya. Mo nang gingon diri nga, may pag-isipon lang nimo nga nawala. Ah. Abi ni mo gulyat. Gabi sa among prayer meeting sa BEC. Doon lang mga prayer sa ani ay. Ang usa ka BHW nagpahuam sa kanang o saan ang gamiton para blood pressure? Si tawag ana? Kuan, testing blood pressure. Oh, mo na Ano pisit nga anak ay. Di mo ta doktor ba basta. Ato mo iguro ba ta? Pasukod ka pa blood Para pressure blood ko. pressure. Ina lang, para blood pressure blood ko. pressure. Di pahuam niya. Di pahuam niya sa amiga niya nga nurse. niya. Karon ang nurse gani huwam, danghag baka di Nagba. na biyay nawala. Nawala. O sa ilisi jud to kay BHW ko barangay. Dili nga amiga niyang nurse. Dilisan. Dili man maubran. Di ba mo anong tinuod? Ang result, hindi ko mo dili mo tugan, mag-ulpot-ulpot. Dili accurate ang iyang... Kana, manay termino, dili accurate. Karon, di iyang giuli na lang itong balik. Karon, wag yun siya balik siyang tulad karon. Lingon di siya. ba? Ang muna yung gisir gabi sa amo ang prayer meeting, lingon siya. Nagdam ko, bitaw ko. Nagdam ko ba nga. Naglakaw ko nung kay mga tanaman. Ang tanang buwak, puro yun, puti. Nagdam ko lang, at tanang yung buwak, puro puti. Pagsaka to. Ya, kung yata mo ko dyan ang versikulo gulyat nga, pagbitan niya, kato mo kang Joel 2, nga verse 13, nga rito nga, di siya ang imong kasing-kasing, ina imong bisti, alik sa Ginoo. Muna kung yatag niya, ingon siya nga, gusto tinggal sa Ginoo, kato na hitabo na ako, isipon na lang itong nawag, puro maputi ang buwak akong gidam ko. Gusto tinggal niya, malimpyo na lang akong kasing-kasing, muna iyang paabit. Pero katong nanghuwam, ang kagitog ko anan nga, manhuwam gani ka, ang pingan. Aron dili mawa mo karon. Karon dangag mo kuno nawa. Gilis ito. Mao na. Gilis ko gamiton mo ito lang kung barangay. Dili mo kuno mao. Ulpot-ulpot mo kuno resulta sa blood pressure. Sa drink 100 total mo sinta. Tinala. Totoo. Balik na tapi. Totoo na piko. Awat sa boy. Ano mo na dito naman no? Kala ko ang